Good day mga kulitog, no. So for today's video mga kulitog, narito ay mubo lang nga video or trivia or awareness na lang pod sa mga tao diha na kung asa napalibutan og mga negative people. So ani siya mga kulitog, no. Naata diri 30 pesos and then 100 pesos. Dayon kaning 30 pesos paminawa. Tapos, paminawa sad ang 100 pesos. So, sa inyong nakita mga kakulitog, no? So, masaba ang gagmay ug value. So, ani siya, my point is, kuan, if ever ikaw ni dako kag value, diba? If ever kabalo kasi mo kagalingon nga dako kag value, so padayon lang, stay silent and then stay humble. So pasagdain na lang na kung asa ang imo ang results or ang results sa imong gipang buhat maoy mohimo or maoy mo voice out para makita sa mga gagmay ug value. Kay ang reality man gud ani mga kulitog, no, samot na diri sa Pilipinas, kung kinsa ba tong mga gagmay ug value maoy kusog kayo mo ana ang baba. Kay kuno daghan sila kwarta, kay kuno naa sila ikabuga, pero ang reality sila ang gagmay og value. Usahay gani mga kulitog, no, kaning mga gagmayng value, if ever ikaw dako na kag value, kabalo ka sa kaugalingon nimo nga dako na kag value, usahay gani kaning mga gagmayng value mao pay maghatak nimo paubos. Oo, tinuod man akong asa dili mabuo ang dagkog value pag wala ang gagmayng value. Pero if ever ikaw dako kag value and then kani nga gagmay nga value mao po'y maghatak nimo paubos and then or mao'y magpasensilyo nimo, ngano ambaton pa man nimo ning gagmay nga value nga kusog kay mo ana nga daghan mang gagmay nga value nga makatabang sa imo